RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Tama yun, murag naniod to. Sa'y pangalan? Kimberly. Anya? Wait, duda. Next day sige na yung paminaw? Di basta. Dugay na ka nag-paminaw next day. Tinood? Sige na ba. Ganong ganahan magkamaminaw sa DXDC? Hindi lang siya paminawan ang mga drama o mga balita. Mga tinuod ang balita, dili gid piki. Tungod kay certified mga kasama nga tigpaminawan sa DXDC, di na maglangan. Ato nang ihatag ato ang dala nga panud-an. Ayan, dawata. Daghang salamat. Sige, ikaw daw ngalan, Kim, unsay sulod sa tuang basket? Fresh data, carrots, potatoes, bombay, ahos, ug manok. Manok, kamurag, unsa man ning lutoan? Unsa nga putahe kaya ni? Chicken curry. Chicken curry. So kabadiyan nga naminaw, ay mo kabalaka kay moabot ra mi diha sa inyohang mga lugar, sa inyong mga barangay para kamo na pon ang amo ang mahatagan sa tuang panud-an. Pamahaw, paniudto, panihapon mga kasama. So bakos gilang ang volume sa inyong mga radyo para dali namo kana madunggan mga kasama. So kauban nato si kasamang Cha, kini si Radyoman Joel Bray, tapak. Arimen. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition